Hi guys, hi mga kaupaw, madyong buntag jung tanan, madyong oras sa tibok kalibutan o madyong pagpamahaw alas 6:54 sa kabuntagan dari sa Biason Road, Muntinlupa, Manila, Philippines. February 28 na deron guys, katapusan ng adlaw sa buwan sa Pebrero. Goodbye Pebrero, welcome March na pod. Umahaw na demi guys. Hi sa ni Tita Ninang nak. Birthday na barong Tita Ninang nak. Happy birthday mo. Hi. Anja happy birthday pod ni Auntie Nora. Tita Ninang Auntie Nora nak. Birthday pod ni data 28. Agong pamahaw si Precious di nag watermelon na may buntag pa sa jo. Pero lami man kuno pud na. Anja dapat mi pichay with egg. Ug tuay pandesal. Na. Asa may mong kanak watermelon ray mong kaan? Hindi mga kuno ta. Ngaon ta? Lula tawag lula. Lula, ngaon ta lula. Happy birthday di ay ni Tita Ninang Mons dia sa Switzerland. Wow. Wish you all the best of everything. Bitaw. Tagaan pa kakanunay sa kabastog sa panglawas ug daghan pang birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Handa Ginoo magbubo ni mong daghan ka jong grasya kay buotan ka labi na namo. Nang salamat ka sa imong pagmahal namo. Diyan mo ka na batas Tita Ninang Mons ug melon na. Tagay watermelon si Tita Ninang gali. Yan. Bugnaw man. Nga. Kuan mangipon. Ngilo. Doble amping mo diha kanunay Mons. You are deeply loved and appreciated with us. Napantapuhon nga makita-kita na punta. Makalaag pud mi sa inyong isla. Makasuway pagug sakay og unsay nga natay? Bangka. Inag mga 5 years old si Precious pwede na namo sakay bangka. Yan, yati. Bangka? Ako sa nilang sakdan ka ng mga nasasagbilaran ba? Sila man. Lansa. Bangka mo siguro. Tama. Bado daron guys, naasi tatay kay ayaw biyahe sa Bado kay o may estudyante, hinay ka yung biyahe. So sa Bado ani sabay mag general cleaning ni yung laba. Tara. Oh, yan pa. Basig mo gawas meron. Wa may init rong adlaw oy, kuan man kulis man. Mura magdangalindaho ganang kadlawon. Alindaho tay no. Kay basa man nagjuta. Mga adsa tanan jo guys. Nga anta. Kaon. Dahil sila ko tagay. Lula Helen og Lula Lydia, Lolo Felix og Lolo Paul. Ikaw na, manta. Hilo ni hilo ni Bibi Lily, hilo Ma'am Sara Laila Ami dia sa Bahrain. Na enjoy mo sa inyong Ramadan. No. Kumusta na Mama Ninay? Hey Ma'am. Kuan day pod belated happy birthday day pod ni Ma'am. Mga Pebrero man day sila. Auntie Nora Pebrero. Si Mons, doon nga sila sa Auntie Nora ug si Mons. Alma. 28 ag si Ma'am Alma murag 16 man siguro. February 16 or 15. Yung si Precious 20. Ag pang Tita Cristina 16. Nanday jang Tita Katrina 12. Pag kami sa Pikas, wa may mga Pebrero. Wa na day ang antig so tatay. February 14. Si Auntie Bita, February 5. Pero kami sa among side si wa may Pebrero.
Ang mga igsoon may Pebrero. Kaya watermelon na guys. Di haranis ka tong pag-birthday ni Precious. Nani? Kata nga ramay. Kanina ga. Kata nga ramay amang gi upakan kay daghan man. Hindi. Kaya hari Napa may katunga. Mahig mawa nagtamis ba? Ang saring das na nga tay passion re? Nanggawas mi guys kay glabog ng basura. Dang lakaw-lakaw pud ba pabuad sa init. Ah, Alas 8 pa gani guys, gabi ng inita dari. Asa? Basura? Dara ka na kay baho nak, dara ka huwat nak. A few moments later. Diyan nami sabay guys. Hangat kay init na. A few moments later. Diyan na sila guys eh. Tatay og si Precious kay magpansit mi kay birthday man ni tita ni ng Mons. Pansit meron. Paborito mo ko na isang pansit tapos sa gaway kan kagluto basta may pansit. Di sama mo dapiting palit. Ito sa gawas? Dito mo sa merkado? Hi tita ni ng Mons. Sali. Happy birthday. Nam na. Ang kilo na pug ka. Makabito ka ba na? Ginoo, nagkilaw na pod. Kaya pa naman tayo magluto pa sa kaning gulay. Happy birthday to you. Dina, sing na. Sing na lagi. Happy birthday. Magkuha pa sa kandila. Sige, go. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Sing na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday tita Ninang Mons. Sana, blow the candle. Kasga. Kasga, sana, beri. Kasga. Kasga. Kanina kanta di sa mukan tagway kandelo. Yehe. Mana? Ada pa may jang cake salin sa pag-birthday ni jadi.
Di man dyan mo kanta og way kandila. Saan mo na? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sing. Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta sa una. Birthday to you. Kusog. Happy Kusog ba, kusog? birthday Sing. to Kusog, sing. you. Sing sa. Lah. Matumba na naman. Sunog na naman kilay. Kusga. Kaya igo sa baba, ari. Kusga. Pregon sa ba? Oh, tumba dyan na masunog dyan na yung kilay. Sige na. Kusga. Clap, clap. Luto na gatang pansit guys. Grabe dyan is tatay. Automatic ajoy. Wow. Overload sa gulay. Basta si tatay dyan ay magpansit. Daghan ka dyan gulay. Happy birthday tita Ninang Mons. Sa nagpansit mga unata. Ay na kanta otro. Happy birthday to you. Ay na. Clap, clap. Happy birthday. Init man tayo. Naigo siya kamot. Happy birthday tita Ninang Mons. Dapay amang biko sa lintos pag birthday precious. Dada pa po cake. Birthday gihapon eh. Kaya may pansit. Di ba? Sige, init pa. Huyok na. Panda na ng hangin na. Tatadong mo. Mga anatan ninyo guys. Kaya na harag birthday celebrant. Anong gihuwat? Mukha lang ba ito sa Zagbiko? A few moments later. Majong gabi din ninyong tanan guys. Andiya. Hi. Hi. This is Precious. Wala day ko makabidyo gunja kay dahil may nagpatugtog gunja. Diha ko'y nanganta kay Sabado malagi mo ng mga singiran of the demon. Gunja. So muna ito guys. Maka go ag balita nga nagira na silang nasod at alam mangyampo sila dito kay daghan na ba po yung mga Pilipino. Sabi na sa Bahrain natay followers ito si Ma'am Sara Layla Amin at banta nga si Tira mo diha ma'am ug unta mahilom na ang kagubot. Hi. Oh, madong gabi eh. Gamaw to guys, kuan day ko mag-reseller day ko og ginagmay nga mga USA made bags Andres basig na iganahan diha ninyo mo palit mao na laman makapalit pug ko og ginamos bahog sa luto ni Precious bitaw na interesado mo palit ninyo diha i-PM lamang ko sa messenger kaya nga mo mapakita sa mga klase sa bagay. Siyempre guys, napaman sa USA ng mga baga. Gisindan naman ko sa kuan katong sealer. Kaya reseller naman lagi ko. Kung gusto mo mapalit, namoy ganahan, i-PM na lamang ko rin doon sa messenger kaya makaibaw mo sa pagpilag presyo klase sa bag. Diyan na po yung mga dress sa pangsimba. Kamot na naman tada ni guys ug asa ta makakita bahalag mamisura basta kay natay mapaabot kay labi na karon nga 2026 na basig sunod hawa na madiri kinahanglan na jud makatigom. Hi, madung gabi. Happy birthday tita Ninang mo. Kanta bi. Happy birthday to you. Gini. Happy birthday to you. Nililat mo na yung naong sa cellphone. Uy.
Ta, atong tatay ta. No. Miski ni ari ko dari sa kwarto kay banha dadto nay napatugtog pero di naman kadyo hinungpod maklaro. Kay di naman diri dari tapad og sa atbang. Diyan isunod man hinuong pagbata. Ana, nag-study man kamo dito sa tatay. The baby. Nag-study man kamo sa tatay, yung malang ibidyan si tatay. Hi Lula, dali. Hi, tatay. Hi tatay, tuas tatay speakers. Duma man ka uy. That's tatay. Tuas tatay speakers. Hi Lula. Muha-muyag na bata ah. Ganiha katulog jud siyang sige daig sa kandila kay mukanta ko no siya happy to you. Yang tita Ninang. Anja. Di wa pa nabuong jud. Kinahanglan jud kinagkapang daiga na pagutro ang kandila. Sama to guys, ampo laman pata sa kaluwasan sa atong Pilipinas, ang lang nason pod. Nabigira na pod. Mo naman gani panahon nga naa sa Bible. Kapit na mo balik. Ngandam na naman sa din kay wala ba tayo bata. Sa'yo man na yung karaw-karaw diha. Bahin sa bag, guys, bisag taas-taas si presyo sa dollar pero nakasale si Jama ng bubarato na laman. Makaya ra lagi na ninjo kay labi na kay Mayo pa mo abot ag items kay to pa malagi sa United States of America kay dya pa managi pa-package ug nay gusto mo palit pwede na po mo ingon ug sa inyo kay arong maapilan mo. Atong tatay ko, si tatay ko ano pa ko na. Naglalaman natin mapaabot na ni bahala ginagmay. Gusto nta pud ko magluto-luto mga snacks galing kay palagi ko mutulin kay nakoy bata. Madala magnasa tayo permit kasi tatay kay mo biyahe man. Ampo alam mo danig maadjong opportunity nga pagkakitaan ba bahala ginagmay ra kay pamantay kapuhunan so kinahanglan na mag-reseller na laman ta mamaligja na laman tag naputay gamay nga ma-komisyon kay ug napatay kapuhunan di lamay jud ikaw na mismo mo palit sa items aron makita pud ninyo sa forma pero na may mga picture nun guys ay picturean man sa amiga kuha na si Jaha ng classmate ug elementary sa una ja nabintahan naman lang kahimtang kay ito naman sila sa USA ja daghanan na si jag negosyo guys ja karon nagkuano pud sa ingana nga negosyo da blessed po na si jag kay nakapahaman pag eskwela sa mga pagumangkon tabang man dyan siya basta magtinarong pero kamera dyan ng indara ay may dyaning natas Jumirika ba dyan na tayo kapuhunan kay makakuha na ta makairag-irag naman ta to kamulo ko silang panguano sa mga items manog kasi gusto mo palit kaya arong maapilan. Unsa man ay nga anak? Unsa man ay nga? Kana ba yung magawiran? Unsa na nga? Chicken. Chicken na. Oh, duck day na. Abi kong chicken na. Duck di ay. Unsa man ay color? Masay color sa duck. Pareho makulor sa sinina ni nanay. Masaya color na. Pareho masanin ang nanay color sa color. Masaya color. Aptik. Masaya color. Saburo bag di ka pangutanan ni no. Grabe ang mga balita sa newsfeed oy. Makangilingig, nagira, ag balita tapos Pilipinas, puro po trending. Ginoo asa na magkata din eh. Luwas sa sayang taon ang imong kalibutan o ang imong katawhan. Okay. Naparbay mga tumutubo ay wa pa nabong sa kalibutan. Handa, shout out day ko sa mga sige pagtimbaya sa mong video. Si Ate Mers Balos in Korea. Si Kabote Iban. Si Ma'am ano sa Iban tayo? Milos Mejias.
Sabi mo na nasa ko comment section. Shout out sa tanang mga nagtimbaya sa mong channel, sa mga ma-mention o sa di ma-mention ka naman po mga silent viewers ra na pa man pwede kang managaw sa kanang mga 100 views guys para na daghan na kay maduna laman ako'y sintabos nga dala. Kay mo irog banjog pod kay lasag kung nakasuldo sa among YouTube kay kuan ra katurang wa pa nag-birthday si Precious og 1 kuan January December atong bag-ura mi nabalik dari gikan sa Bohol di ba tuig nakapin nag-birthday na lamang po si Precious og 2 kapag may kasildo grabe hinadya namang go views din na pare sa una nga daghimanan isog makaabot na lang ang tag 500 views pero nagkandak anang views mado na naman makaabot og 200 pero isog ingana na po na centavos 1 centavos 2 centavos 1 centavo 2 centavos ingana mado naman mo tulin ay wala maghinay lagi pero lagi magara hinugon sa na imong ungo maghinay One, two, kay na naman jud po channel di kugi-kugihan na lamang pud ni og 1, 2, 3. upload basta na lamang ka content para ganina nagpahiling nga dahil may pansit ni Tita Ninang ni Precious kay mukha no pas Precious sa pansit ja happy birthday day sa tanang nag-birthday og February kay February 28 na maron happy birthday sa tanang nag-birthday sa February kay Ano ko tiil po? Precious sortian pas Precious kay nahimo po ni mga Tita Ninang kay mga February po ang birthday. Si Ma'am Alma kuan February po. Napapiisa ka Tita Ninang ni nga February po. Mga February ba? Nak, mubabay na tanak. Bye-bye. Good night. Good night. Nansa man imong buhok? Oy, mura naman kagi. Kuan? Mura naman kagi. Mus-mus. Good night, everyone. Mami Ninay, musta naman ka diha? Precious, grabe na kabuaw buyag na. Kaya ni mo pwede malihatan. Kaya naman na to. Daghang kadong salamat Lula sa among umaabot o sa among umaabot ay nga pasalubong wa pa man diha kay wa pa man malugari sa Magda nang pahuway pa yung taon Magda kay najitlag in town kung siya kay first time sa kay airplane naghuwat laman may ano sa amo are alipay Precious sila to kay giapilan din Lula og makaon di para sa una nga kay lakon siya kay puro duwaw ang ning abot puro loy ang yellow way ija excited din taon sa box na pag-abri pa wa amday ija loy pa din taon kamaunawan maningin na what me nak babay na nak mali na bye bye good night amping mong tanan labi na tong apektado sa Middle East Na good night. good night Bye-bye. sweet dreams Ang isa. Klang kisi ikaw, dali na. Ang isa. Mag-ampo na naman tas ginawa nga, tamalinaw kay Luoy po, labi na sila si Ma'am Sara Laila Ahmed. Arang doon release ko na sila sa US base dito. Arang kita agad ning kurog kuno gilang condominium pagbuto ning suwagit in town kuno gijang anak. Ang porata nga malinaw in town kay daghan ra ba po yung mga Pilipino nga na dito slang nasod labi tos mga OFW nga. Naning kamot in town para sa pamilya ug anak nga magkamag-eskwela. And mara to guys, see you again on our next vlog. God bless us all always and peace be with you all always. Bye. Magdi amping mga tanan.